kamutan sa matagadlaw, mahandi ihatag sa mga kabataan nga may pangandoy, nga sila mauswag karon naninguha nga makaput ang ugma sa pagiyas sa mga tinunan. Magtutudlo andam mo na ang tanan, hunat-hunat, sintal hunat, masinunggan palang buon ang edukasyon nga maoy pundasyon sa mga kabataan. Bisan unsay dangatan kung magtinabangay way makapugon. Hunat-hunat, sentral hunat, ug pag-antos maoy puhunan sa pag-atiman sa mga tinunan. Liluan Central School hunat, padayon ta sa unahan. Mga danggo na tung tanan, mga tinguha sa kalampusan, sa atong mga tinunan, ituboy ta sa kahitasan. Na atong turan sa kusog, matunan ta ang kadasig. Haron kita madaogon, hunat-hunat, sentral hunat, masinunggan palang buon ang edukasyon nga maoy pundasyon sa mga kabataan. Bisan unsay dangatan kung magtinabangay way makapugon. Hunat-hunat, sentral hunat, uging pag-antos maoy puhunan sa pag-atiman sa mga tinunan. Liluan Central School hunat, hunat-hunat, sentral hunat, pasitunggan palambuon ang edukasyon maoy pundasyon sa mga kabataan. Bisan unsay dangatan kung magtinabangay way makapugon. Hunat-hunat, sentral hunat, uging pag-antos maoy puhunan sa pag-atiman sa mga tinunan. Liluan Central School hunat,